Medical Legal Officer sa NBI-7 may pakabangay lang sa pangangkon sa legal counsel sa suspitsado nga may gibutang sa sampot sa iyang kliyente o gikuhaan og dugo hinungdan nga mitukma ang DNA cross-matching. Samtang Regional Director sa NBI-7 misirado sa kaygayunan nga mahimong state witness ang batanong suspitsado. Silawan Mirondida sa report. Atol sa gipatawag nga press con sa NBI-7 kagabi, gibutyag ni Dr. Rene Cam, Medical Legal Officer, nga ang lama sa dugo nga nakita sa tuong sapato sa suspitsado ang mitukma sa mga nakuhang buccal swab sa mga ginikanan ni Christine Lee Silawan. Niadtong Marso 20, nangabot sa Sugbo ang mga forensic experts sa NBI ug mikuha og buccal swab sa inahan ug amahan sa biktima ug gi-cross-match sa mga gamit sa suspitsado. So it means to say that the blood that was taken from the shoe of the suspect was that of an offspring or child of the parents. As a result, the conclusion stated that Christine Lee Silawan is included as the source of female DNA profile based on the deduced profile from the parents. Gawas sa sapatos sa 18 anyos nga suspitsado, gipaubos usab sa DNA test ang iyang kaw ug mga sinina. Apan pulos kini nagnegatibo. Gitataw sa Regional Director sa NBI-7 nga dako kini og gibugaton sa kaso tungod sa posibilidad nga may kalambigitan ang suspitsado sa linuog nga krimen. Suspek pwedeng nakontak doon sa victim or nandun siya sa crime scene mismo. Samtang gipakagamay lang ni Dr. Rene Cam ang aligasyon sa legal counsel sa 18 anyos nga suspitsado. Yung dugo comes from the suspect. It will not also have the same profile as the parents of the victim because it will be a different profile. It will be a male profile, not a female profile. So, now, what was taken in the legit DNA that matched the profile of the parents was a female profile. Dugang ni Dr. Cam, nganing padayon nila karong investigasyon ug pag-ila sa ubang mga suspitsado, bugtong ang autopsy report lang nga gipahigayon sa crime lab ang ilang basihan ug dili ang resulta sa re-autopsy nga gihimo sa Public Attorney's Office. Sa pagkakaroon gipaabot na lang sa NBI-7 ang resulta sa gipahigayong vaginal swab sa PNP Crime Lab. Kini aron pagsuta kung nahilabtan bagayod ang biktimang si Christine Lee Silawan. Samtang gisirada na sa Regional Director sa NBI-7 ang una niining tanyag nga himuong state witness ang 18 anyos nga suspitsado. Pero the lawyer is claiming na talagang certain din siya na innocent yung kliyente niya. So, paano siya makakwalify as state witness against whom he will testify? Wala. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.